Tol. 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 Yan pa ba? Lagi. Hindi ko ano. As lang, mama. Nga to man to sila sintro. Nagbiting man to sila. Unya, musta naman klase ron? Okay ra biya, tol? Kabalo ka, tol. Nag-test biya mi ganina. Zero lagi tanan akong mga classmate. Dayan tol, ikaw? Aw, palupig, baday ko. Zero, sab. Buang kang igsuuna ka. Makaulo ka sa tong kaliwat. Kamahayan kay ka nganong igsuon ta ka.